Hi! Ang ginawag ko, kawasan mo mulubat, ha? Kumusta na ang imong gugma? Nakauban ba sa kalisod sa panahon? May presyo pa ba ang piso? Nagtubarsa pa ang paghigugma mo. Gani ato sigihan ko nimo og tawag, magsigi ka og text nako bisan asa. Karon wa na abi nimo gimingaw jud ko, sigihan ta ka og kontak, pero lubat ka, lubat na ba? Ang imong gugma, nakalud pa ba? Ako sa dugan mo, may signal pa ba? Ako sa hunahuna mo, hello, langga, kumusta ka? Ang tingog mo, gusto kong mabati. Please, tawagi ko kung may load ka. Agi nimo, ihandom tasag ka. Mawa ang cellphone ko, tilang ikaw usinta. Kani ato sigihan ko nimo og tawag, magsigi ka og text nako bisan asa. Apan karon wa na, abi di mo ikaw ko, mawaman ang cellphone ko, ilang ikaw sinta. Lubat na ba ang imong gugma, nakalud pa ba? Ako sa hunahuna mo, may signal pa ba? Ako sa dughan mo, hello, langga, kumusta ka? Hello, langga, kumusta ka? Kumusta ka?